si Sir Jake. Sir, log mo na sir. Magsunod ka na sa ko. Bago? Oo. Sana sabi ni Joe, iduhon na sa iba. Oo, bure, grabe ang bala oh. Iya. Kaso ako, nagkarawat kami. Iya. Oo. Ano lang, sinulit ni Sio Aldauta. Marayo na wagas yung panahon. Okay na si Sir Mark. Sir, nadaanan mo yung ganito mo? Ay hindi, bigyan na lang kita mamaya. Diba mo na isagad na sa dati? Oo. Andiyan na si na Mike, Kiulis yan ha. Kay Mike. Bigyan mo sa dati. Pat, dyan na ka mo Pat. Pat. Babaan na nindo. Ako na digdi. Dapat igwa lamang dyan sa baba. Nasa baba? Ikaw pa? Huwag ka nasa baba. Ako nasa baba. Kahit talabosan di ba lang. Ayun na. Sige. Bahala naman, may tao man naman ano. Ha?
Nahit na. Ha? May dalawa pa dyan. Yan ka, boss. Time's up! Time na. Isaray ko na po muna yun. Camera. Sige na. Yan naman sa eco bag nakasabit, Noy. Ilag mo sa lagan. Boss, ikaw duman? Ito. Wala. Yaran sa baba. Nag-ricochet. Tulo dyan! Hindi ang babantayan ko. Right! Dahil ko paglit pala na Gas baba, gas baba. Ang gilid.
May pula no eh. Iko po. Diba? Nabibling. Ha? Hindi yung biret. Bawal, bawal. Boss, baka na biret. Pin down. Boss, saan? Ha? One minute and 55 seconds. Ay, 59 pala. Rush. Beans, push kita. Ha? Nahit ko na si, sigurang. Parang basi yung nabasa. Ha, nahiling ko. Hain. Hain.